Massive operation batok sa mga illegal parking ug clearing operation daplin sa kadalanan higpitan na sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority ning buwan sa Enero. Ang detalye sa report ni Marie Dumabo. Kini ang usa sa gitahas ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda ngadto sa mga traffic enforcer atol sa ilang year-end meeting. Gipaybaw ni Tumulak sa mga Talisaynon ug sa mga muagi sa kadalanan sa Talisay City nga subli silang mugukod batok sa mga illegal parking. Ibalik na usab nila ang road clearing operation sa kadalanan ug sidewalk uban sa mga personnel sa nagkalain-laing buhatan sa City Hall. Alang sa atong mga motorista, sa ato ang mga sidewalk vendors, sa atong mga traffic violator nga sugod sa buwan sa Enero, amo nang hugtan og balik ang pag-implementar sa road clearing, sidewalk clearing o kining atong mga illegal parking. Gipasabot ni Tumulak nga wala una nila gipatuman ang road clearing operations tungod sa linog ug bagyong Tino nga nakahatag og dakong epekto sa dakbayan sa Talisay. Apan nabantayan sa City Toda nga nagkadaghan ang mga sakyanan nga moagi sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay. Subay usab kini sa inisyal nga data nga ilang nahipos, misaka ang gidaghanon sa mga vehicular accident tungod sa pagpasagad og parking daplin sa kadalanan ug sa mga estruktura nga nakaali sa kadalanan. Ang gawas nga ubay-ubay ang atong mga sakyanan, among nakita base sa moang data nga nisaka ang volume sa vehicular accident. Usa sa nakakontribute ana is ang kining mga illegal parking ug mga obstruction. Sa pagkakaroon, padayon paghihipo sa City Toda ang gidaghanon sa mga aksidente sa kadalanan sa tuig 2025 sa dakbayan ug gipaabot nga matapos kini sa sunod semana. Nakiglambigit na usab ang City Toda sa kabarangayan aron mutabang kanila sa pagpahibaw sa road clearing operations sugod karong buwana. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Marie Dumabo. Balitang Bisdak.